Oh, no, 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 no. Lamig yun. Gutom nyo tanaw kaon. Yan, ay kwarta eh. Ibog lang sa magkaon. Wow! Liman ko hala. Pagbuto, ibubong pag itang kaon. Liman, may harang hamburger. Hindi hamburgeruhan yung animal. Gutom na dyan ko. Pantay na dyan kag malipat ka rin. Paom dyan na ko rin. Hindi, tawa na dyan. Gita sud. Ito, wow. Ay, paipat. Ano ang taon ta? Asal? Ang ito? Ito na taglaway ano. Katilaw ano. Kauna eh. Paano mag-gutay ko? Paitan ni pobrita. Hindi ka kapalit ng pagkauna. Mamatay na si Roko ni. Yung kauna ng pagkauna. Mahal mo sa nagod. Oh iya busa. Tahu sus. Sugan ko siya. Nilap dia baru bibitin nga palasan. Oh iya tahu itu. Apa? Tuh. Laway lang dia. Tahu ka. Ang ito. Ikon ko. Ito nang taglaway ano. Katilaw ano kauna eh. Mag-gutay ko rin. Paitan ni pobre. Eh, parugay. Karun ka. Pwede habilin ay. Bukan ka, ibug ko ni mo. Karun ka. Uhod ko lang eh. Sa kay pa, wait, paus ko. Paano kayo? Ako na sampay, wasa kay bawa nga, yahan eh. Nailang meron patay. Patut ako. Ako ito niya, patut na ako. Asan naman kung... Asan naman kung pagkaon na rin nawa man? Aron to ganyan, papadong kung mangihi. Hak! Katungo ang ikaw nyo, no? Iwasan kalibutan. Lantaran nyo. Aron ka ganyan, pagpudong kung mangihi. Ukod ka, pantay ka. Hak! Katungo ang ikaw nyo, no? Sana na ibog. Wasa kay baw yahan eh. Tuusan ako ni pinalit.
Teka. Tapos ko ni mo ron. Ay, lami ate. Lami. Ago na. Kawat mo. Arim to ganiya kung pagkaon kawat mo. Udan ko mo mao gani. Sitang ito wala. Tunga para ba to kay daghar pa kay do?